Ika, ginaingon, laakan man tuod ko og himarkada, apan ayaw lang ko hukmi og panapos, nga ako way ayo. Og maminyo magtamoy sa tudlo sa tumang kakabos, kay wa makatiwas sa eskwela. Kay dili man matag-an ang kapalaran sa tao ko. Mo ni ang nahitabo sa akong kinabuhi, nga di na ko mahimong mahikalimtan. Hoy, ginuo ko nimo na unsa ka? Unsa man tong nagubong nga nabati ko sa gawas, ha? Unsa to? Kaya ganong man lagi. May kawatan ba nga buot mo katkat sa atong bay? Unya natagak sa ubos mo nga may nabati tang lagubo? Busit, magalagot! Unsa man tinong, nakaila ka ba sa kawatan nga buot mo saka sa atong bay, ha? Ay, kawatan ba uri? Huwag batasan uri! Dili kawatan! Ang imong anak ang nabati tang nalagubog tos gawas. Dito sa may bintana si Agi. Kay milayat kini. Dito sa bintana. O kay duna may mga planggana o balde diyan tungod sa bintana nga yung gilayatan, mautong nilagubog maayo. Pwerte mo agas planggana ng plastik o balde. Animal gyud ning bayhana. Badlongon nga way sama. Misibat na puday agis bintana. Asan sad ka tong animal? Asa pa? Doon na may pista ron dito spikas lungsod nga doon ay disco. Tuwa na sa tulid to. Pues, dili na siya makasakag balik ning atong panimay. Dili na. To you in dark despair. Ay, so araw kita lang na magpapangako na una da. Linda! You held my face against your heart. Grabe gina akong sinayaw oy nya ikaw diha. Wa pa ka mo sayaw ha? So ka. Kuan kining Tana. Mindot kay music ko. Mindot kayo. Sweet music. Dali, tana, sayo ta. Orolan. Tana na. Na. Why did it happen insane? Now all that there is left for me is just problematic ka. Ha? memory. May problema? Ano ka magulaan ng tignaw mo? Gusto ka ito nagkaproblema. Ug, bumantag panis ko. Magkuyad tahan. Oy, magkuyog kita. Iyato ta sa inyo. Pero di lang gyapon ko mohatod tungod sa inyong bahay ha. Sa may iskinar ko ba? Ato ra gyapon tanan. Ikaw lang gyapon ang law sa inyo. Oh. Naman sila di ay. Kamu na lang ilaw sa inyo, ha? Has crumbled since you're gone, but somehow I must carry on. Unsa? Ingon na ding hitabo di ay. Nilayat ka sa inyong bintana ug maay natugpahan nimo ang planggana ug balde tungod sa bintana sa inyong kwarto? O, lagi. Uy, Mao nga nag-uol na siya nan. Klaro naman kayo nga kastiguhon ganyan siya siyang maginikanan uli anak niya. naku. Di na lang ko muuli sa amo, Roland. Ay, ato lang ko uli sa inyo, Pi. Magigpuyo na lang ko ni mo. Vika! Di mo rin gusto nga ani ka sa akong kwarto matulog ka. Lagi. Ikaw na'y bahala na, Kulan. Di na ko muuli sa amo. Giluka pa, anak. Tingin na magkonta. Vika. Vika. Vika.
Agay! Vika! Oh. Ah. Vika, putli kay gid na ako nakuha. Babae man tuod ko nga laagan, o bisag kinsa lang akong giuyab. Apan ang lalaki nga akong hikukmaon, ang tubyanan ko sa akong kaputli. Kanang tinuod akong gihikukma. O ikaw nga akong gihikukmalan. Gusto pakasli ko ha. Gusto na ako nga makasal na ta. Pwede naman ta makasal. Kay sakto naman ta sa edad. Okay na kway kinikanan. Magpakasal ta, Roland. Maunay na balitaan nimo sa salbahis tang anak na nakikpuyo na siyang uyab. O lagi, ang uban miingon nga, nag-live-in lang. Ang uban san, miingon nga, nakasal. Nakasal yung kuno. Sayang kapuyo, pastilan. Unsa sa kang klasihas lalaki in taon ng iyang gikapuyo, no? Kana kay latagaw siya nga pagkaanak, latagaw sa tong lalakihang iyang gikapuyo ron. Oo. Busa, muabot yun ang higayon nga muduol sila natong mangayo ug tabang. Pero dili, tungod kay badlungon siya nga pagkaanak. Wa mo tiwas og tungha kay nabuang siyang pagkalaagan. Busa wa siya tabang nga mapaabot gikan nato. Panahon sa ilang kalisod. Oh, sadya? Mesti yung yatake? Nya, nag-wheelchair? O, Dong Kanor. Uwa pa siya magkagawa sa ospital. Kaya wa pa man may ikabayan. Kablaka siya. Ako'y bahala na. Ngita ko pagi makabayad ng ospital. Ako'y bahala na, Tia Marita. Nahurot na gyud in taon ang among tinigom, Dong Kanor. Wa na gyud ko kwarta. Amahan ko ang naospital. Nagkinahanglan sa panabang nako, gaw kanor. Busa tabangan ako siya. Ay lang pagsaba ka, Nora. Nga kami ni Vika ang muhatag kwarta. Pasti lang taon ka dato ninyo. Ay, huwag mo masayod nga sila sa mama o papa ninyo, gaw. Mga dato nun mo. Gikawi alam sa Ginoo, gaw. Nadakawin mo no? Kaklaroan na, gaw. Mutabang gani. Nawagan. Ikaluyan lang sa Ginoo. Ani ao. Dawatan ni kwarta, gaw, o. Ihatag ni Mama Marita, ha? Kon! $50,000 na sa gihatag sa maong tao. Kanor, Ay, lagkadlok na ko badlok. dili na ako yawan ko ini 50,000 good. Anso, kinsa man yun ang tauhan ng maghatagan og kwarta, Dong. Dagkan ko ini. Katong na hospital stiyo ni Motinong, siya sa may hatag og kwarta para sa bayad. Ah, kawan. Nara siya, Tia. Tiyo, aray. Minaw na to. Ay man. Kaya lang ibili niya yung kang Lamborghini ito. Di magkasod, di magkalahos din eh. Kailan ka Lamborghini, Chok? Lamborghini ka na. Ako kailako. Tiyo ba? Tiyo ba? Mainom? May... Ah, sige. Banog ka na, no, oy. Paano ba di ay? Ay, naunsa ka ba yan? Sige. Tali ka naman kailak. Ayan, hospital mangod ko. O, lagi, nanay. Bing. O, ikaw! Gawa sa mo diyan sa iyong gitaguan! Bitaw! Gawas mo!
Magpakita ka mo na, pap. Yaw, dali mo. Ayaw, tanday. Ay, gawas mo yung gihaw mo si umahat. Gawas mo! Ikan ba ko sa ospital? Oh, na. Sige pa. Now, Iya ko pa. Eh, pati ah. Aron wa na yung hatag ninyo glinibo nga kwarta. Pati ah, pati ah. Oh, Mika, ikaw ka na. Pati ah, tinong. Kadagang alahas sa imong lawas na. Tinong ayaw lang ba't yan, no? kadag. Nagdag. Nagdagalahas eh. Ay, Muti pa siya. ikaw di ay. Kadatunin taon. Kadatunin taon ninyo. Okay, akanur. Nakanur no. Oh, ka, dato na kita sila. Ikaw ba? Nag-wheelchair ka niya. Maayong kikasulti, no? Ikaw. Nagdaot ta ni mong naon na. Hiwi na kayo mong naon na. Pero bahay kikasulti, eh. Ay, anak. Kanun na hindi ka muhatag na mga kwarta, anak. Bika, anak. Pinangga, takay ka, anak. Mahal ko ka, ikaw, anak. Kay bugtong ko ikaw nga, anak yun. Rahim kayo dahil. Rahim kayo. Ika, anak. Pagkakos mo! Grabe ang kasilag ni mama og ni papa nako, pero nang nahibaw sila nga ako ang kanunay muhatag nila glinibo nga kwarta, aw kalit ko nilang gimahal og gipangga. Nalipay na lang sad ko kay mahal man ako ang akong mga ginikanan. Mga katuma kasama ang kaagi ni Vika, dinhining tulumanon. What's the style? Mahal ang mga ginikanan na style. Kini mga sugilaron gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.